nalang ko'y i-share ninyo ba? Labi na gyud sa mga my loves na to nga naa diha sa bukid, mga kakahuyan, kalibunan nga mga lugar ang ilahang ipampuy-an. Pwede na mo nga dili na mo palit og sabon. Basta kay ang inyong labhan di kolor kanang mga oran bitaw kanang inyong gipang suot sa pagpanglampas, gisuot ninyo sa pagpangguna, gisuot ninyo sa pagdaro, kanang mga oran ninyo ba. Pwede na nga dili na mo mugasto og sabon niana kung naa mo sa bukid karon nga naglantaw ni ining maong video. Ang ako ang ihatag ninyo nga tips para nga makatipid mo sa sabon, panit sa palkata. Gitawag na sa uban og parakata, gitawag sa uban og palkata. O bisag unsay ngalan ninyo diha, basta kay palkata, parakata, bisag unsa, basta kay kanang kahuya. Kuhaon ninyo ang panit ana, dukdoko ninyo og pino, dayon ibutang ninyo sa planggana, butangig tubig, kumot-kumuta, iapil ang inyong mga uran nga mga sanina. Malimpyo na kay bula ginasig taman. Kusog pa na mo bula sa powder.